puso karon sa spotlight at makauban ang usa ka proud Mindanaoan nga naila sa fashion industry tungod sa iyahang mga fabulous ug nindot nga fashion designs. Gikan sa General Santos City, good morning, Mr. Junador. Welcome sa At Home with GMA Regional TV. Una sa tanan, Sir June, dagan kayong salamat sa pagdawat sa among imbitasyon. Hello po, may buntag sa tanan. Sir June, your name was recognized internationally tungod sa imuhang mga design nga pang world class gyud. Apan una sa tanan, paunsa ka nagsugod, sir, isip usa ka fashion designer? Isip ko sa katribo manggod, murag grabe kaya akong inspiration sa mga mga costume sa mga iba-ibang tribo sa Mindanao, di ba? Makita nato nga grabe jud kay kada tribo sa Mindanao niya. Nice kaya mga daghang ka ng mga handloom or kanang mga ginaingon nga fabric na ginabuhat sa ato ang mga locals diya sa Mindanao mo di ako na inspired pag-ayo nga mo create og something na gown na pwede po mo ma-wear sa mga taga Luzon or taga Mindanao, taga Visayas, not only from Mindanao, para ma-appreciate ko nila kung unsa ka talented ang mga tao sa Mindanao. Katong bata pa ako, ma-remember na ako, nag-drawing na ako sa akong mga notebooks, mga gowns, simple ra kayo nga pangandoy, nga wala ako magdahom nga mahimong tinuod o wala ako nagdahom nga ang makasuot karon sa ako ang mga creation is mga queens, international man or mga local man o mga politician. So, ma-amaze jud ko. Sir June, unsa ba imuhang makonsidera nga most challenging nga kasinatian as fashion designer? Ug naabot na ba ka sa point nga muundang na lang? Actually, kanang pasalamat dito sa Ginoo mas yung nagkaroon og pandemic, pero tungod kay na ako'y mga ginaingon nga valued clients yun, especially katong mga siguro dili ingon nga puro gowns mo or mga uniforms or mga kanang pang daily nga mga suot. So kahit paano nagtuloy-tuloy gihapon ang akong pagpanahi gihapon bisan pa sa pandemya nga atong naagian. Pero medyo may struggle konti, pero ginawan lang ng paraan para diretso-diretso lang gihapon nga dili ma-stop, especially ang ako ang mga tauhan. Dili po pwede na i-stop na ako kay this is the right time po na ipakita na ko sila kung unsa sila ka-importante sa kuha. So murag itawid jud na ako sila hantod karon. Sir June, among nasayran nga nahimo kang wardrobe provider ni Miss Universe Philippines 2019, Gazini Ganados. Gihisgutan kini sa tibuok kalibutan. Can you share this with us? Yung naman kay Gazini naman, yes, dili ko to lalim na chance po kay gina-aprobahan dito sa mga, especially sa Binibining Pilipinas, grabe po sila ka-particular, dili po sila basta-basta nagapasuot lang. So may photoshoot yun, gina-fit sa bago nila i-approve kung okay ba. Sir June, pipila sa mga sikat nga nakasuot na nga mga outfit nga ikaw gyud ang nag-design, mao si Lea Salonga, Catriona Gray, Miss Universe 2018, ug si Miss World 2016 Stephanie Del Valle ug Miss World 2019 Vanessa De Leon. Unsa ba ang imuhang masuti sa imong kaugalingon, sir, every time you see them wear your design? Siguro, nahitaw siya tungod po sa atong mga connection na po, nakailan na po sa mga stylish na po. So, dahil nag-pull out sa ako mga gowns na mga kanang sikat po nga mga nag-style sa kanya-kanyang mga artista or mga beauty queens. So, mutawag na sila sa ako, mupuntak sila sa ako kay na-impress po sila or naganahan po sila sa ako mga creation. So, ing-ana na po ka laom ang na-build up na ako nga relationship. Dili la ingon nga kanang god daghan ko kanang nakainhan na mga stylish na na sa kuha, nagatawag na mismo or naga-text or naga-message sa kuha personally para maka-pull out sila mga gowns para masuot sa mga ing-anin nga mga klase na tao. Sa tinuod lang wala jud na ako gina-imagine na kanang mahitabo ni sa kuha kay dati murag akong pangandoy kanang simple lang jud kayo, simple outgoing person lang ko. Wala ko nagdahom nga kanang maka-mingle ko mga maka-travel ko kaning mga dagko og nga tao, in which is kanang sako ang humble kay akong ginikanan or maka-proud jud mas nga ako mang ginikanan ug ako ang katribo maka-proud jud kay gikan lang man ko sa usa ka sa bukid nga wala man ginaistoryahan dito ang fashion, wala man ginaistoryahan dito ang kanang usa na mga gowns or whatsoever, pero
na anak ko karon sa ani nga sitwasyon nga kanang ma-amaze masing ako dili ko makatuo pero siguro ang Ginoo gid naghatag ani nga way para pod ma-showcase na ko ang talent nga hatag sa Ginoo sa kuha. Sir, one of your remarkable design mao ang paggamit og inaul ug tinalak fabric. Gani nagbugna ka og fashion event nga gitawag nga Arise Mindanao. Din ubay-ubay nga mga personalidad ang mitambong niini. Unsa imong tumong sir sa pag-organisa sa maong event? Number one, Jud, syempre taga Mindanao ko. Yang akong gina-target, Jud, is kanang kay daghang kaitag ka ng mga materials, mga local materials na pwede na ito magamit na wapo man po kaayo, dili man po mabitin, especially sa mga international, dili siya mabitin. So, I realized na kailangan ako siya i-incorporate sa ako ang gina-create para magkaroon og job, magkaroon daghang opportunities, ug daghang mag-appreciate. Ang purpose is para mahimo siyang livelihood sa mga tribo or sa mga Muslim nato na mga igsuon na mas daghan pa ang tangkilik sa ilang mga ginabuhat na mga inaol or tinalak ba karon mag-stand out jud ang imuhang ginasuot pinaagi sa mga pattern na kakaiba jud nga pattern nga di na kinahanglan siya i-enhance sa beads kay sa iyang pattern pa lang daan ma-amaze na ka kung paano gina-create sa to ang mga kaigsuunan. Wow, very inspiring. Pero sir, do you have any plans na mag-organize sama sa maong event or can we look forward of another Arise Mindanao? Arise Mindanao is about time po na ang Mindanao na po ang mag-arise na ma-showcase po ng ato ang mga ginatago nga mga treasure dito nga dili po basta-basta pakaingon jud ka nga authentic yun nga Mindanao jud o Pilipino jud kaayo ang textile. So it's about time nga ang Mindanao na po ang ato ang tagaag ka ng pagtagad and at the same time daghan po og mga designers po na mahimok nako ba nga mo arise yun. Alright, unsa ang imuhang matambag, Sir June, sa tanang mga aspiring fashion designers nga gusto usab nga mahimong sama nimo? Ano lang yun, dapat consistent lang kasi mo ginabuhat, develop na imong skills, mo ano nimo ang imong sarili nga dili gid ay imposible mangarap basta mag-ampo lang kay at the same time determination nimo og ang imong pagtrabaho gid kanang kinasingkasing gyud. Daghang salamat Sir June sa imong gihatag nga panahon sa At Home with GMA Regional TV. We hope to see more of your designs internationally and God bless sa imong career. Salamat po sa time. God bless. Kini ang At Home with GMA Regional TV.